Miss Universe Philippines 2023 Michelle Marquez Dee, gipa-wow ang Filipino fans sa iyang performance sa preliminary competition sa Miss Universe 2023 sa El Salvador. Ug nalakip-sab si Michelle sa top 10 silver finalist sa Voice for Change. Ano yung report ni Earl John Balungay? Sa sugod pa lang, full of energy na ang pambato sa Pilipinas sa Miss Universe 2023 nga si Michelle Marquez Dee sa iyang intro. Mihugyaw sab ang Pinoy fans nga nananaw mismo sa event sa El Salvador. Sa swimsuit competition round, dito na mas gipakita ni Michelle ang iyang confidence sa red nga swimsuit. Gani daghan ang napawaw sa iyang pasarela. Pag-abot sa evening gown, head turner sab si Michelle sa iyang green gown nga gihimo sa Filipino designer nga si Mark Baumgartner. LG ug elegant ang atake ni Michelle sumala sa fans. Nalakip sab si Michelle sa top 10 silver finalist sa Voice for Change. Kauban ang nasud Angola, Brazil, Chile, Lebanon, Puerto Rico, Singapore, South Africa, Ukraine ug Zimbabwe. Busa mga kapuso, atong padayong suportahan si Michelle sa iyang journey sa Miss Universe. Ang Coronation Night ipahigayon sa Domingo, November 19, oras sa Pilipinas. Ako si Earl John Balungay para sa One Mindanao.